sa gasa sa kinabuhi ngayon gigiya ang ati sa 28 niya katuig ni kalibutan na. Ang ikamahan, panlanginin siya o natagi pag mga gasa sa kinabuhi nga unta siya magapuyo pa ni kalibutan na nga magasunod kanimo o makapaambit sa iyang mga estudyante. Ang ikamahan, salamat usab sa mga pagkaon nga nasa matubangan karon. Salamat sa mga kamot nga nag-andami ini, panalanginin sila o kami usab ng kaon ini. Maunta kami mahatagan o kabaskot sa panglawas. Aron sa among pagbudayon sa mga inadlaw-adlaw o pasunod kami. Kinugtanan na magipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Amen! Happy birthday to you!